Gikumpirma sa Philippine Statistics Authority Davao del Sur nga miubos ang inflation rate sa Davao del Sur ug Davao City niadtong November 2024. Ang inflation rate mao ang paspas nga paglihok sa presyo sa mga nagunang palaliton ug serbisyo sa usa ka lugar. Gibutyag ni Jessie Madulin, ang officer in charge sa PSA Davao del Sur. Mitala ang probinsya sa Davao del Sur og 4.1% ka inflation sa bulan sa November gikan sa 4.3% niadtong bulan sa Oktubre. Samtang 2% sub sa Davao City gikan sa 2.4% sa bulan sa Oktubre. Sa Davao del Sur nagunang hinungdan sa pag-ubos sa inflation rate ang food and non-alcoholic beverages nga dunay 99.2% share. Gisundan sa recreation, sport and culture nga dunay 0.5% share ug 3.3% share sa clothing and footwear. Samtang sa Davao City naguna nga hinungdan sa pag-ubos ang food and non-alcoholic beverages nga dunay 89.4% share. Gisundan sa transportation nga dunay 8.1% share ug 1.6% share sa clothing and footwear.